ang sugo nga balaanon ang Domingo. Kung atong basahon ang balaang kasulatan mga kaigsunan, diha sa Levitico kapitulo 23 bersikulo 7, hinaw og klaro mga kaigsunan nga ang Ginoo nagsugo nga balaanon gayud ang Domingo. Himuan ninyo ang balaang panagtigom sa unang adlaw o ayaw kamo pagtrabaho bukas. Levitico kapitulo 23 bersikulo 35 mga kaigsunan. Matod pa dinhi sa unang adlaw himuan ninyo ang usa ka balaang panagtigom o ayaw kamo pagtrabaho bukas. Numeros kapitulo 28 bersikulo 18 mga kaigsunan. Sa unang adlaw paghimo kamo balaan nga panagtigom o ayaw kamo pagtrabaho. Nga adunay sugo nga balaanon ang Domingo. Ato kining hisgutan mga kaigsunan kining gipagawas nga video counter sa gingon ni Pastor Bacalaris. Ang pangutan ni Pastor Bacalaris simple lang kayo mga igsoon. Nag-ingon siya, asa ang sugo nga balaanon ang adlaw Domingo. Apan atong igsoon ni basa sa Levitico kapitulo 23 bersikulo 7 nga naghisgot mahitungod sa kapistahan sa Ginoo. Og gi cross reference niya sa Deuteronomio kapitulo 28 bersikulo 19 hangtod ko tay sa bersikulo 18 hangtod sa 19 I mean. So kani nga cross reference gihatag niya nga maura gyud ni siya ang konteksto ha. Ang konteksto niini mga igsunan nag-ingon ko ato basahon tibok konteksto niini naghisgot na siya the feast of the Lord. So naay kapistahan ang Ginoo nga gitawag gyapon niya og Sabat which is feast magkaisunan. Lahi sa katong Sabado nga gisgutan niya sa balaod sa Exodo kapitulo 28 20 bersikulo 8 nga sa unom ka adlaw magbuhat ka apan ikapitong adlaw mao ang adlaw nga Sabado o adlaw nga Sabat the 7th day Sabbath of the Lord which niya nang maong panahon na dili ka magbuhat holy convocation na siya og adlaw nga Sabado balaan gid na siyang kanang adlaw as in weekdays. Sa isa ka simana, kanang adlaw Sabado nga mao ikapitong adlaw sa simana, mao na ang balaan. Lahi na nga Sabado ang gisgutan diha sa Levitico 23 city ug sa Deuteronomio 28 bersikulo 19 sa 18 hangtod sa 20. So gitawag po na sa makisunan the week of Passover. Okay, offerings. So naay giingon sa Ginoo na nga kinahanglan lang ang adlaw nga usaman nga unang adlaw. Okay, ang unang adlaw. Wala gisgutan diha nga kanani ang kanang unang adlaw diha mauna siya ang gipuli didto sa Exodo 20 bersikulo 8 nga gingon sa Ginoo nga balaod. Sinumduman nato na siya. Okay. Og padayon ta mga igsunan. Ang first diha gilitok na sa Hebrew pinulungan rishon. Ang rishon nga abot pasabot sa rishon first, primary or former. Or na ikaduhang kuan na magisunan meaning nga first, before, or formerly, o at first. This is called the adverb mga kaisunan. But, ang katong una nga, or primero nga meaning is adverb to gihapon mga isunan. Nga ambot pasabot down sa adverb mga isunan is former, or foremost, or first time, in time. So, pag ikot kag former of time, or foremost, or location, or first in time, or first chief or degree. So balik ta makaisunan sa meaning sa definition sa gingon sa Hebrew makaisunan sa kaning Hebrew nga rishon mga isunan nga ambot pasabot kaniadto sa pirmiro sa ilang katigulangan mga isunan sa karaan nga mga panahon giluwas sila sa Ginoo sa kamot ni Paraon si Ramesses II mga isunan. So busa gusto sa Ginoo nga pagasaulugon atong mga panahona kung giunsa sila sa pagluwas sa Ginoo sa kaulipnan. Pero dunay pangutana nga kinahanglan natong itumbok karon mga igsoon. Nag-ingon dinhi. Una, so if the first day or Domingo balaan na siya, gibalaod sa Dios, nganong wala man siya giapil sa napulo kasugo. Mao na ang pangutana nga lisod sabton. Pero tubag ako niyo mga CFD nga kining mao nga pulunga o kining nga pangutana matubag ninyo tarunga pagtubag kanang tubag nga dili sinultwil tuba kay kasagaran prof text jud mo kaayo sumalas mabasa pero lagi pag mabasa dili masabot you are naay uban nga mga nagtuon nga they are reading layo ra sa linya dunay mga pila ka klase nga mga readings mga igsunan when you read the Bible reading between the lines or reading between the text. So ikaduhang pangutana kani tubagan niyo
kung may balaan nga Domingo nga mao'y ikapito, pulis ikapitong adlaw, nga mao ang Sabat, sumala sa Exodo 20 bersikulo 8 nga gibalaod sa Ginoo, buot bang ipasabot. Wala na ning ikapitong adlaw nga Sabado or Sabat. Okay, ikapitong adlaw nga gibalaod kay gipulihan na sa Domingo. Muna ipangutana mga igsoon nga angay natong tubagon o angay ninyo nga tubagon mga igsunan. Para ita mga igsoon. So, in this week of Passover offering mga igsunan, naghangyo ang Ginoo nga ilaning magtigom sila, maghimo sila holy convocation. Pero dili ni weekdays ang gibot pasabot ani mga igsunan, this is Passover offerings ni siya. Gipa-offer sa Ginoo sila mga igsunan nining mao nga panahona. Gitawag ni sa Feast of the Lord ra gyapon makisunan. Sabat ra gyapon ni ang gisgutan dinhi. Pero dili na siyang weekly Sabat nga 70 of the week katong miaging panahon sa creation. So mo ni siya landong sa malabot makaisunan. Kay gilitok ni siya sa karaan nga panahonan o sa Old Testament apan mao ni siya ang katumanan sa mao nga gisulti sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 16 hangtod sa 17. Ingon dito, so let no one judge you in food and then or in drink or regarding a festival or a new moon or Sabbats. So versikulo 17, which are a shadow of things to come, but the substance is of what? Of Christ makisunan. This is shadow of the things to come. Gibuhat ni sa Ginoo kay gusto sa Ginoo nga unsa man gipagbuhat ni sa Ginoo dito sa mga Israelites, gusto sa Ginoo nga ibutang silang hunahuna nga duna di ay mo sakripisyo alang sa ilaha nga kinabuhi ug unsay mahitabo sa umalabot nga buhaton ni Kristo alang sa pagsalbar sa iyang katawhan sa katapusang nga kapanahonan. Cross reference ni sa Meksunan sumala sa Marcos 15:38, daghan ni sila, Matthew 27 bersikulo 51, Lucas 23 bersikulo 45. Human ni ana mga igsunan, paghimo ni Kristo, paglansang niya dito sa Kalbaryo sa cross, nagtugyan sa siyang kinabuhi mga igsunan, nagilis ang tabil sa sanktuaryo. Nga nagabuot pasabot mga igsunan is nagdito sa Griego pilungan iskizo, nga buot pasabot to rend, to divide. Buot pasabot gihunong na sa Ginoo ang mga kapistahan ni atong panahon na apil kining gisgutan sa Levitico 23:7, Deuteronomio 28:18 hangtod sa 19 mga igsunan. So ingon sa Marcos 15 bersikulo 38 nagingon, then the veil of the what? Of the temple was torn into two, from top to the bottom. So nagilis na ang tabil sa maunga templo mga igsunan. Nga ambot pasabot, wala na ang paghalad. So, wala na katong maong gihimong halad sa unang panahon, sa kakaraanang panahon. Laktod nga pagkasulti, wala na sa kalambigitan sa giingon nga pagbalaan sa adlawng Domingo, ingon nga maoy kanunay o kustumbre ni Kristo. Sa Lucas 4:16, maunay kustumbre ni Kristo nga sa adlaw ang ipahulay sa kada 70 Sabat is gibalaan sa Ginoo, gipahulayan o gipanalanginan. Padayon ta mga igsoon, balik ta sa Levitico 23 bersikulo 7 nagingon, on the first day you shall have a holy convocation. You shall do no customary work on it. Bersikulo 35 sa Deuteronomio 28 nagingon, on the first day there shall be a holy convocation. You shall do no customary work on it. So laktod ka pagkasulti, kini nga mga pulong, kapistahan kini. Sabado ra gyapon gisgutan ani. Sabado gyapon gilito kani sa Ginoo, pero dili nimo ang Sabado nga kapitong adlaw sa semana mga igsunan nga sa diin iyang gipahulayan, gibalaan o gipanalanginan mga igsunan. Hinumduman nato nga kini mga holy convocation is pointing to what? Sa mga butang nga gusto sa Ginoo mahitabo sa kanang Maesralinhon. So gusto niya nga Maesralinhon mo commemorate ni ining maong panahon na kung giunsa sila sa pagluwas sa Ginoo. So laktod ka pagkasulti mag-isunan kini maong nga mga teksto wala ni masibo sa giingon ni
Pastor Bacalaris, nga mingon siya, asa ang sugo nga balaanon ang Domingo. Mao na ha? Asa ang sugo nga balaanon ang Domingo. So, ingon niya, inumduman na to, nga kining pagbalaan, gusto sa Ginoo nga buhaton sa mga Hudiyo ang pagbalaan nining panahuna sa usaman sa agig hinungod sa Ginoo sa iyang kaayuhan nga gihatag niya sa mga Israelinon. Gitudluan sa Ginoo ang mga Israelinon sa pagunsaman sa paghimo og kanang kapistahan alang and favor nga na kaniya. So daghang salamat mag-igsoon sa inyong pagpaminaw. Sa sunod higayon maghisgota nining pahisgutan mga kaigsunan. Kutob sa inyong naasa hunahuna. Hinumduman nato mga kaigsunan ang kamaturan sa Biblia. Dili lamang ta magtuon sa mga pagtuon nga tinumutumo, pagtuon sa mga taphaw nga pagtuon, kung usay mabasa, sabton-sabton ra, kinan magtuon ta sa lalom nga pagtuon aron masabtan nato ang tinuod nga kamaturan. So, salamat sa inyong pagdungog. Ako si Dinanti Chavez mag-ingon. Dalay ko ng Dios sa sunod higayon magkita ta. Sa sunod nato nga panagtigom o panagsugat. Ang Ginoo magpakamayo.